Mga netizens gibatikos ang Santo Niño Parochial School Administration human nag-viral ang usa ka video diin makita nga giputol sa mga school staff ang speech sa usa ka salutatorian. Apan ang tunghaan ni butiyag nga unitubag nga gikinahanglan nilang putlon ang mensahe ni Crisel Malyari tungod kay gikatakdaon ta kining muhatag og welcome address. Apan ang mensahe nagtuyok hinuon sa tumo nga dauton ang valedictorian sa batch. Matod sa mga taho nga si Malyari giingong gusto mo esplikar sa pagkalambigit sa valedictorian sa usa ka cheating incident nga daw gibaliwala ra sa tunghaan. Sa iyang mensahe, si Malyari nagkanayon nga mas pilion niyang mapildi nga dunay kadungganan kaysa mudaog pinaagi sa pagpanikas. Maraming tao ang bulag-bulagan sa isang sistemang marumi at kagulag-bulag. Ngunit di ko ito tularan. Pinaglaban ko sa tingin ko ay tama. Nanitigan ako bilang isang Pilipino na parang Crisel at Krista. Thank you very much. Napalagalan ng tao sa Diyos. Chismis. Isang beses ng chismis ang lahat. The affection of our school principal to stop. Sa kasamtangan, niabot na og kapin sa 1 million views ang video ni Malyari nga gi-upload sa YouTube ni adtong Sabado.